Halo ya. Asa makaket? Sabor makaket. Karsada ang naggibuton abot agbayra kami di pa may karsada ipanggutom na me Abot nami, abot aja bagay abot tabi. Adol ka. aja magsabang ang ipanggutom aja magsaba kaya tugtog mamerdera ang niya ang among gasolina 1,000 may bag among gikaos bay. Hana magikutahan si Kalkal og hoy, Len, hana gikitaas Kalkal sa yahang cake ni Kat. Yan nami sa ano, res. Yan nami welcome. Di napamiss ko an. Wala napamiss sa bayan. Welcome sa bayan. Welcome sa bayan. Welcome sa bayan po me. Yan nami welcome. Sa Sa bayan. kami alas 5 mo abot. Ah, sa kita welcome. Ina welcome sa bayan. Sa pa me sa kanang welcome sa bayan unsa pa mi alas 5 mo abot andaman ang inyong lamisa. Red carpet. With red carpet kada kan mo abot mi red Yan carpet. nami welcome. Sa bayan. Abiuha mo. Kailangan Andamon andaman tulay nga taas. Hoy. Nang, inay bandam ng lamisa. Inana pa siya. Nami tulay nga taas. Bag nakaagi. Ikaw dyan nami tulay nga taas. Ay, tulay. O, tsakagi. Nata sino man? Sentro na mi Danau. Oh, Danau, Itapi, Carmen. Asa to? Ay, tulay. Kaya isa ba na napatas mo tunga sa Hello. Makakauna. Oh, daga nagbisita. Uy. Hindi, siya ng gawat na. Mauli na ang taga sila. Gawat mo. Asa abri. Ayo ngapon. Ay! Ay, abri sa nang dito ka mo. Limata. Yan daw, mga namisa ka nakakabisita. Saan na pulong? Na kailaing address dito ani. Nasakpan ka. Hi! Hi, DJ! Hi! Hi, DJ! Wala ban-ban, medyo naunga, uy. DJ kalimod. Kaya ako sa likod sa camera. Likod sa camera. Hi guys, dami sa kwan guys. Ay, ikaw rin. Saan ang lugar? Danau. Alis na daw guys, ng Asay. Sa pamilya. Nalit sundri guys, o napahak. Grabe ang abot lang sa tuloy sa dako kag pahak. Ganyan abta na to na gamay ang nagpahak. Magugugawag ka makatandog.
Manit, timanan nga pag-abot niya Teresa, dako nagpahak. Kat! Balik namin! Tahu dah siapa panas, lah tak apa panas. Ilan na si Digi.